Hugot nga gipahinumduman sa COMELEC ang katawhan kalabot sa pag-shade sa balota inig boto karong Lunes ato sa adlaw sa eleksyon. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, subli nagpaimangno ang COMELEC nga tarungon gyud og shade ang mga lingin tung tapad sa mga kandidato nga gusto nilang pilion aron mabasa ug maihap ang ilahang boto. May 7 ang ikaduhang adlaw sa final testing and sealing o FTS sa mga automated counting machine o ACM sa Davao City. Gisaksihan sa election watchdog ng Archdiocesan Citizen Engagement Parish Pastoral for Responsible Voting o ACECOM PPCRV Davao ang FTS sa Stella Maris Academy sa barangay Pasiano, Bangoy. Gipasabot sa election watchdog nga kinahanglan nila suwayan ang makina aron masayran kung unsa ang problema kung do naman. Mong nakitaan is that kahit mulampas ka sa bilog, okay lang. Kahit muagi kag pasa sa tunga, kinahanglan ang tunga sa bilog, matamaan ng pen, okay lang. Ayaw lang yun hilabti ka ng mga box sa perimeter kay mas spoiled ang balota nyo, sayang. Tambag sa ACECOM PPCRV Davao sa mga botante. Protektahan nyo boto nyo, sayang yung balota nyo, please shade properly. Kaya na ay mga light dots and a darker dot na dapat mag-overvote ka ang labas, pero ang binabasa niya yung darker dot. Please shade properly para hindi masayang ang boto po ninyo. Hinuon daan ang ipasabot ni Attorney Gay Innumerables, ang Assistant Regional Director sa COMELEC 11 nga kinahanglan gyud tarungon og shade ang lingin sa mga kandidato nga gusto butaran aron mabasa kini sa makina. Katong shade nga sakto ra nga masulod sa lingin. If we properly shade the circle, sana buuhin na lang yung circle just to make sure na talaga wala tayong reklamo later na nagkamali ang machine. We need to properly shade the circle. Samtang dunasay pahimangno ang COMELEC sa mga botante, ilabi pa nga 5 ka adlaw na lang, eleksyon na. As much as possible, we need to verify first kung saan tayo makaboto. And then, of course, as much as possible also, if you have the list of your candidates na gusto nyong botohan, you can bring it with you para mas madali na lang doon inside the voting center or the polling precinct ng pagboto. Sara, dugang nga pahimangno sa COMELEC Region 11 nga pwede magdala og cellphone pero bawal mukuha og video o mag-selfie, bawal na, ilabi na ang pagkuha og photo sa mga balota katong screen sa automated counting machine, labi na ang resibo, bawal na gumikan, makonsidera kini nga election offense. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.